Hello guys, madong hapon na tong tanan. Hapon na ron guys kay kuan man gikan mi kanang kuan sa mga trabaho at sa munisipyo ba ning kuan mis ning log-in ug log-out mi. Inja kay ning chat igagaw ni Lexi ito pilar bitaw guys nga kanang sa una pa din ng mata ara kabutan pag dyan nakado na nga ning chat siya nga daloy kuno saging tagaan kuno kuno dyan sa motong lahos na po na dito kay deura man sa union. Daghan na pa si kaso gipada rambut ata. Nagdagana guys kay aga mo dyan ganahan giingan ni hilaw dyan pag ato na kay nangahinog naman. Nagdagana pa sila sagingan dito. Salamat kaado ni Ginami o sa ijang baby charot si MG. Sana all ay baby. Nagbaligtos man dahil ni Ginami pagkuhan glisir ko hubad. Kami kaado ni guys kay dugan ako kakagsaging dyan na may ginamos dyan na mapilatik daring nanay katong sobra bitaw pag birthday na nga nag-bake ko siya na na maganda na ilain-lain o mag-bake ko naman na ilain-lain o latik sa isang kakuan sa panaksan sayang man po na masarip na guys bago pa dyan ang ipod nila kay nintal man po nga nagtay hilaw ti isa kabuli kung mamapod na nintal man po din na tintal pag ko na karang lami arang na guwang daghaman na yung butang ni Ginami ug ni Inji Diyan my love. Diyan ang ilam dani guys hinog. Kalipay di ko dika batangas ang kalipay guys. Imbis kay grabing kuana na rong adlaw grabing kapuda kay batas-batas katdiliksi ja. Nagbahin-bahin ko sa ang oras kuan trabaho pod ko mi ati ali ja nagtanong ko bika ko ja. Natupig munisipyo kay kinahanglan man nimo time in time out. Ja na tulong kasi pi ning hilaw guys. Tay aghinog sa ilalim. Dama pa ilang limon nga nangahinog na. Agi binuangan ang tapod na nga kay ning mapuhaan. Kuha na mapud kay sayang man pud hinog na. Salamat ka sa tag-iza dani si MG ug si Ginami ug salamat sa papa ni MG. Ako kaila kay wa man pud mi nag-abot. Kay sotoy na ra mapug ko paguli kay ag oras pud kuha ng pukong leksiron. Mas 4 naman. Dahil lami guys kay hamlo dyan. Nakakaon pa dyan. Nagprito pa dyan. Nakakaon pa dyan. Kugluto na dahil piniritong hinog. Hada na nga. Kuhaan lagi. Ang tagaan si upaw daan ni kay. Mahatag mo po na naamang. Tagaan po ba? Share po tas mga blessings ba? Kani. Sure din na ugma na dengagan kay. Hapon naman. Ang alas 4 naman dyan. Ugma na yung kuanan. Ading agun. Kaya makuha pa po kong leksi guys. Katagag-tagag na ko. Naka-isputing ko. Kay malagi na. Adto tag munisipyo. Isputing mo din. Mati pag sure kay. Uwaw pa mo sure tanay. Mayor. May mga professional na dagto. Ito guys. Salamat ka doon sa grasya nga gihatag. Karong adlaw. Daghan ka doon saging nagdabos. Hindi ka rin milo na noon, lemon. Salamat nito guys, ang sarapad guys. Salamat ni Ginami ug ni MG sa ilang saging na kadungit na ko kay grabe laging dugan si ko kakaog saging. Diyan kuan po kurong adlaw guys kanang nay haga ko rong adlaw ug ni bingbing pa hapo. Kay si Aliana amo man gisabay si Aliana kay klase lagi si Jag Bernes among gisabay si Aliana. Inja kay isabay na mas Aliana anja kay wa man day klase sila ron wa man panapahibaw dahang siya nga day klase motong ningon ang napod ko dad pa si sila ni Aliana ang ibilin sa tali dato harap ang balik uli na ko Aliana kay di man magsilbi among dad na sa munisipyo kay malangan na mi samot motong dali na hatod pa uli sa Aliana kay wa man sila day klase da balik na po munisipyo da mo nang kuan kanang huwag nibingbing ba? Hapo. Sana all hapo. Pero, laban lang ang ihapon. Laban inahan. Ito guys, marami guys. Kay magkuha pa po ko ni Lexi. Tanawar mo na sa unina mo kay nampos mamaduli dari. Amon yung tabangag kaon dyan. Salamat! Kasi naghatag dani si Ginami ug si MG. Diyan ahat pagtagaan si Upaw daning kuan. Lamira ba dyan si dyan lemon guys? Kay kuan harap hamloy ka dukan ba? Hamloy. Ara kahamis ka ajuag jahang panit. Jara pod guys kay bisig naghilat mo Lexi luoy man pud to maluoy kong Lexi magbaklay kay
Mag-atag baga hapon, pasalamat ko Ate Julie kay kuan, si Jen nagsundo pagkahapon kay mo lagi itong dapat ko'y gilakaw po, trabaho. Nandiya, si Ate Julie mo ay hang na nakasundo ni Lexi. Nagdagandagan ko si Lexi nakakita mo Mama Julie kay excited. Kay ba mo tos Lexi nga anas Mama Ate Julie mo uli. Mo tos Lexi ay pagkakita ko ng Ate Julie nagdagandagan sa kalipay. Kay dito ba dyan nas Lexi ni Ate Julie nag preschool. Salamat po na Ate Julie. Sa, kuya kadyo kay duhay sundo. Duhay sundo, Mama Julie, Mama Aisha. Amin. Yawa kadyo sir, bilugutan di mo na kasi nito. Nag-unsa man ka naligom kasingot? Oh, very good. Bye, di mo lagi manilhig bitaw. Manilhig bitaw. Nata. Samday ka mo lang yaw, day. Ato talibon ugma. Talibon. Hani man di tinuod tak bakla yun, talibon. Pida pa uy, baklay. Na ning hinog sa limon be. Kisa man ning puno, kisa man basik sab anta. Gihatag na kuya na. Kuya. Tayo na kaya ako ay banana kuya. Kasi ba? Ngano man ning di mo kuag limon. Kuan maguni ko nagubo. Kuha gani. Ip ala. Sabi ni. Trabang mo. Kontra ba ipo ay? Aja uy. Luoy. Kumawari kag taba day. Ako, akong ganang ako to lang sa. Wa lagi bit na ha dia. Kay ba lagi way saging sa bahay pila na ko ka. Ragbuwan na siguro ako kangkag saging. Kasuhan ta din day. Ako bebe. Hugma na ron. Lagi, sakpan. Ala! Saba laman. Hay! Ingan bitaw ko. Patawag dito rin barhalag. Hapit agwire. Sana all na IB. Hay! Apil, magkato ni mo kuan mihang. Mangatil jud ka daha. Di, maglina ko kanay nine. Muko sa nila. Buot. Ay, wala nila pita eh. Para dito ah. Buwa ay, kuhan pa muna. Dabong, guwang naman. Wala ba gitarag po, antag. Isa ko naman natin, nahilawan. Dang agon to. Ay, ito sabi oh. Buwa. Naligo ba kung ligo ka, day? Yes. I'm so sorry. Ikan ko nang lupag sa saging. Lupag sa asay sulinan. Ala, gagmayam din ito eh. Kanang sunod. Mundag ko. Ay, hinog. Kanang sunod. Ay, butang na ato abi. Talugan rin na. Ay, Pruto na. Kana, day. Ay, lami na, day. Moros imong kunot. Sana all dagkag kunot. ang sulupin natin, wow. Bahala ka, wala may sulupin natin. Kato din ikubag. Sud din eh. Ang bawang hinog. Sud na. Ay, aw. Saba laman. Tuna, day. Hindi, harang bangkwan ang daan. Pero, Kalihinog naman na. Diyan mo yung mugdabong. Kalihinog naman. nga. Food ko na rin saging, hindi kong tuba. Buang naman po marunong naigdang kapangat na ni day. Allah! Ayun na nabi. Ano sa Mahinog na na diha. Iyay, nakapita sa nila. Salamat ninyo day. Ito ana. Kapit naman mu ni mong bibi. Day. Hala siyang, hala. Hindi mo ko na masayang kay mahinog naman na. Pero kanang nang damage of property, aw. Sayang yun. Labi, nangaputol, be. Ano na, bumbiling na na. Isuri na magsaro ka man, man ay mahinog.
puli atong sako nga di ko maghinog. Day. Salamat, Day. Guys, mga anit nagsaging, dahil nagsaging gapon nga ang dengag na sila ka na mo. Kakaupas Mama Jolie. Kasi ginamos, parang sabi daw ni, o bitaw pa masuko, o dahil kaon ko ginamos. Dahil ginamos, nga gibutangan og ahos, o kanang siling katong hanit ng silihan ng tagas na eh. Hilang na buyo. Kaon ka tay? Saging. Ngayon naman, isa kunos na nay tay. Ano ang ba? Magkang sa ron? Tuwa, tagas na nay ikaw. Diya guys. Aral lami mo gina ginamos, nga giluto niya isa. Ag si Aliana mo, idyan ng bahay ng kon, isa kabandihang saging. Kay papawad siya nagkaglutong bugas. Ti Alino. Day, imo. Gaya mo na diyang isawa nga ginamos. Hindi ko tayo sa. Ano naman? O ka, aliksipod. Lami. Reply ko kata. Nga ulit guys, saging.